mayong hapon mga binasi o mahal kong matalamin. Ikauna nga adlaw sa akong pag quarantine to guys ba. Okay, man itong baton isa gi quarantine ta. Natay buhaton para di masayang itong oras guys. June 12 adlaw sa kalayaan sa Pilipinas. Okay, 20 o 21 adlaw Sabado. Okay guys, dag mabuhi ni guys para natay makon. Okay guys, morning ang tangad na guys na. Morning tangad. Niya mo nagalubati guys. Wa pa malang nabuhi.